Sa, nga, sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Uban ni Monsignor Ray, atong team moderator, uban sa unang mga kaparian, atong gihalad kining santos nga misa diha sa atong pagpangandam alang sa ikaduhang adlaw, no, alang sa kapistahan ni San Vitalis, ang atong patron dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral. Aron mahimo kitang takos sa paghalad ato karon hinulsulan ang ato masala. Tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagawon sa tanan o kaninyo maigsuon nga nakalapas sa kog dako yamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa ilang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na muyo ko kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kanyo maigsuon, anyo kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato masala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga napakita sa kahayag sa imong kamatuuran ngadto sa mga nahisalaag, aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo ang pagsalikway sa mabutang nga supak sa Ebanghelyo ug ang pagsunod sa nasubay ni ini. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom. Nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga may supak ug nakiglantugi kaniya ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga taong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa,
Nanuhol silang mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. Tungod ni ini, nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutulo sa balaod. Unya, ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labawng hukmanan. Unya, ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak bato kaniya. Maingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Jesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mituto kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang nawong nahisama sa nawong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila, kansang kinabuhi, walay kapasangin. Bulahan sila, kansang kinabuhi, walay kapasangin. Bisan mga prinsipe, managtigom o magtabi batok kanako. Ang imong sulugoon, nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan, mawang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambay. Bulahan sila, kansang kinabuhi, walay ikapasangin. Ipahayag ko ang akong mga dalan, ug imo akong gitubang. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Imo ang makasabot ako sa dalan, sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahan, mga buhat. Bulahan sila, kansang kinabuhi, walay ikapasangin. Buhaagikan ka nako ang dalan sa kabakakan. Ug hakaldi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran, akong gipili. Akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila, kansang kinabuhi, walay ikapasangin.
Ang Ginoo man naa kaninyo. Tinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iyang mga tinunan nga nanggikan nga sila ra. Hinoon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaganan nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, magtutudlo, kanus ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutanan nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan kong kaparian, may igsoon ko na ni Kristo, may hapon natong tanan. Sa ato na nibawaan, labi na kita din sa katedral, ni may igsoon, labi na sa mga batanon, labi na din sakop sa parokya ni San Vitales of Milan. Kini ako murang katikisem ni, historical. Kining simbahan gi-dedicates kini sa Holy Guardian Angels. Sa diyang natukod na isip usa ka parokya ang katedral, ang iyang titular ubos sa patronato ni San Vitales of Milan. No, mao ni karon atong gisaulog. Apan sa 1595 nahimong diocese ang Cebu. So, murag dito magsugod na ang titular nato is the most holy name of Jesus. So, mo nang naay anagram, IHS, Jesus Hominum Salvator. Well, walay letter J sa Latin instead of J, letter I. Now, atong i-google, no? Ug ato'y i-google ninyo sa Wikipedia, usara gyud ka diocese, usara gyud ka simbahan ang nagpasinungog dinhi sa Pilipinas nga nagpasinungog kang San Vitales of Milan, no, San Vidal. Pero actually adunay tulo ka San Vitales, ang ato San Vitales of Milan, no, specific nato. Ya didto napita may igsuon
Kitabunan pa, no? Ang iyang pamilya, kay ang tibuok pamilya na martyr man, ang asawa niya si Santa Valeria. Ang duha niya ka anak si San Protasio o San Gervasio. So kausa diri, na-assign ta diri, nangutana ta sa taga diri, no? Kinsa may patron sa cathedral. Ang uban, Senyor Santo Niño. Ang uban maingon nga ang Birhen sa Immaculate Conception. Pero dili maigso, no? Mauni siya. Mga ang pinakadakong fiesta diri sa cathedral inig fiesta sa Immaculate Conception. Kay kini murag na promote pag-aayo. Kay dita mahibulong ang unang Cebuano nga obispo nga nagdala usab sa Diocese of Cebu, wala pa itong Archdiocese, mao si Bishop Juan Borodo. No, ayan lubong na adya sa Musolio. Yan itong higayuna, bago pa gideclare sa Vatican ang dogma of faith nga mao ang Immaculate Conception. So, motto nga ang gipromote sagad sa mga dioceses, sa mga parokya, mao yun ang Immaculate Conception. Gani pagka 1954, usagad dako kay nga selebrasyon dinhi sa Pilipinas ang ika-100 years sa declaration sa Dogma of Faith. Kita nahimong Archdiocese pagka 1934. So, mo na nangandam ta ang Archdiocese para sa 2034. Hinaut buhay pa ta ni anak Maysoon. Kay 9 years pagikan ni karon, no? Well, Maysoon, ako lang yun, no? Labi na sa mga batan noon. Ato yung ila-ilahon maayo ang atong patron. Mga tungod na ini, pasalamat ta kay ni wala pa mo obispo, karon obispo na Bishop Ruben Labajo. Ug uban ninyo nga ni Adenhe. Gisugdan ang pagpaningkamot nga ma-spread out ang debosyon ngadto sa atong patron nga si San Vitalis sa Milan. Pinaagi sa pagtukod sa Cofradia di San Vitalis. Nga kuna ay mamatsyan, di ba, moadto, mag-ampo. No, nya, gipadayon ninyo, padayon, Brad Alex. Si Brad Alex nga po yung presidente. Padayon, no, kay kana usam na sa corporal or spiritual work of mercy. Mga una, din may suon, kitang masubuanon. I know daghan ninyo mosuroy sa Europe. Kung muadto ka sa Roma, adunay karaan nga basilika, dili kay dako, dili kay layo sa Vatican City. So kamo makaadto mo, usa sa ibutang ninyo, duawa ang simbahan, ang Basilika ni San Vitalis. Active kay doon naman ni siya'y misa kada adlaw. Gani nakaadto tanong nakapangitag pag-ampo. Unya dito sa Ravenna, ang Ravenna tunga-tunga ni eastern part sa sa Italy. Karon siya gihapon ang principal patron of Ravenna, city of Ravenna, usa sa ni kakaraang syudad sa Italy. Unya duna sa nindot kaayo nga cathedral, gamay aya no basilika, gamay nga simbahan nga na-declared og basilika, pero dili siya active. Sama lang siya museum. Kaya ang mga tao mo tanaw lang, mo appreciate sa iyang kaanindot. Kay instead of kanang paintings, ang iyang design mosaic. No, gikan dia sa wall to wall, nga rin sa babaw hangtod sa ground. No, nindot kay may suon. Pero mo na ang active nga simbahan sa pika simbahan murag sa makaduol sa basilika. Nya kumuadto mo Milan, sa Milan ang pinakadako nga simbahan Duomo of Milan, mo nay cathedral sa Archdiocese of Milan. Dili kay layo dihan dapita, dunay dako nga simbahan, Basilika ni San Ambrosio. So Basilika ni San Ambrosio, musod ta dito, active ni, nya adto sa Luyo, sa Tabernacle Ilawom, no, Luyo. Tuwa dito ang remains,
no kalabira ni San Ambrosio, diin isikakilit niya gitaliwad-an siya sa duha ka anak ni San Vitalis, si San Gervasio o si San Protasio. So kung adto mo duora kay magsuon, I know daghan kay mga Cebuano nga mosuroy didong dapita apan dili ni sa layo. Kay nindot san mahibaw ta, labi na mag 100 years ta sa atong pagka-cathedral, sa atong pagka-archdiocese, no, sa Sugbo. So nindot kay magsuon, so mga muna ako, labi na makaparian nga na-sign diri sa cathedral karon, usag yun na ibutang dito nga suruyan, no, puhon mo adto kadiyot raman kay magsuon, a very accessible. So atong samtang magsuon si San Vitalis usa ka opisyal sa military, ya duna say opisyal sa gobyerno nga siya murag aide de camp o murag kanang sinaligan. Pero wala kay bawo ang iyang gikuyugan nga siya usa ka Kristiyano. Kadto higayon na ang mga Kristiyano gigukod, ang mahibawaan presohon, ang uban patsyon. Usa ka adlaw ni anak, kuyog si San Vitalis gikan sa Milan padung sa Ravenna. O giadto nila ang patsyonon, umaw na si Orsesinos. Si Orsesinos gusto na mo give up sa iyang pagtuo aron dili siya mamatay. Pero giingnan siya, gitambagan siya ni San Vitalis. Orsesino, igsuon ko. Duol na kay ka sa tag-anan, ayaw hunong padayon. Padayon. So wala niya isalikway ang Ginoo, padayon siya, ug mao to namatay, no? Gimartir si Orsesino. Unya, sa diyang gipatay si Orsesino, si San Vitalis maupoy mi lubong. Kay balaan man tong ang ato. Kay para sa mga Romano, dili pagano pa man sila, walay bili ang kinabuhi o ang lawas sa mga Kristiyano. Pero anong kanato ang matag tao, labi na binunyagan, balaan ang lawas. Bisag unsa pa ka makasasa sa tao, ang lawas niya balaan. Kay maumang kini ang nakadawat sa masakramento, sama sa bunyag, konperma, pangumpisal, o kaha hilog sa masakiton, o ang pagkalawat sa lawas o dugo ni Kristo. Mga imbes incognito, wala siya ilhe, isog kaayo nga mipaila si San Vitalis nga siya usa ka Kristiyano. So tungod niya, human ato gidakop siya, unya gitorture. Wala niya isalikway si Kristo. Mga sa Basilika sa Roma, ang bungbong niya, sa matingi kalapad anak migsoon, walay bintana, tuwa dito ang iyahang murag, sa may term, collage, nga history sa iyang pag-torture. Ang unang torture niya, gibira siya. Duha ka tiil, duha ka tao nagbira, duha ka kamutsad. Di ba mainat? So, biyaging semana may isoon. Diha ko sa bone setting sa Mandawi. No, nagpamasahe ba, no? Parang chiropractic. Gibira mo sa day mong birahom sa imong duha ka tiil, no? Puli-puli. Kung hinumdum ko, pero dili to para patay. Para lang to pag tarong sa bukog. Iko, uy, kuto man, pero kang San Vitalis may soon, grabe. Unya, kay wa man sa mamatay adto, gilubong siya nga buhi. So sa iyang picture nga to may soon sa painting, doon ay tao nga naglunod gamit ang pala. No, gilundan sa mga bato, unya half lang dire, makita. So buhi siya nga gilubong. Pero nga nung naasay pala may soon, wala na magpahinumdom sa pala nga nagbutang og yuta og bato. Kundi kanang palaha nag-signify usab na sa iyang paglubong kang San Orsesino. No, iyang gilubong, iyang gipahimutang ang patayng lawas sa higala nga si Orsesino. So maisaw na ito masabot, no, nga arita sa first reading karon si San Esteban.
wala isalikway niya si Jesus nga iyang isangyaw nga dakong buhi. Ipalabi niya nga batuon o patsyon kay isa iyang isalikway ang pagtuo. Isalikway niya ang atong Ginoo. Kung nga balik ta ni San Vitalis Maysoon, ang iyang pagpadayag ug ang pag-angkon sa iyang pagtuo ni Kristo, nagpakita nga nahimo siyang kahayag ngadto sa uban. O makita nato no nga sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 5 verses 15 and the following, nga kung mudagkot kag suga ayo tago ipahayag kini. So ang kamatayon, ang kaisog ni San Vitalis nga gitorture siya kadtong mga binunyagan nga wala pa mahibaw ni samot o kaisog imbis mutalaw. Kaya nakita nila na ang taong tarong ipatay. Nganong ariman ko sa mga kriminal? So magpabilin ako diha tinuod gayod nga si Kristo, matuod gayod nga Dios ug tinuod nga nabanhaw. So ang kamatayo ang pag-antos usab ni San Vitalis Maysoon sa iyang pagtambag kang orsaseno o pag-atubang sa kamatayon, nagpadayag na ang simbahan dakong buhi. The church is fully alive. Ang iyang kamatayon nahimong kahayag o paglaom alang sa uban. Ang uban nga nahadlok apan karon na himo silang isog. Kay sa sihon nato maigsoon panahon ni Nero, daghan kayong ipakita nga sila Kristiyano. Dili na sila mahadlok mamatay. Kaya sa hilom sad kadto mga taong tarong mahadlokon sa Ginoo apan wala pa mudawat ni Kristo, nagpabunyag ug nakaingon sila sa dakong sayop, dakong sala ang pagpatay sa usa ka tawo nga inosente ug buutan. Mga may ison sa laing bahin, ang pinakadako natong ikahalad ngadto sa atong isikataw sama ni San Vitalis maong paghatag sa atong kaugalingon. Di ba mabasa ni nato sa John 15 verse 13 nga ang paghatag sa atong kinabuhi, no, ang pinakataas nga paghalad sa atong kinabuhi mao ang martyrdom. May suon tingali dili ta may sama ni San Vitalis. Diin ang iyang asawa nagpabiling isog, active, alive sa pagtuo bisan siya bisan hibaw sila na kung hibawan action. Ang iyang duha ka batan-on nga malalaki isog nga tubang miangkon nga sila mga Kristiyano. Mga karon hagit nato, dili tingali ta mahimong martir nga pinaagi sa pag-ula sa atong dugo. Apan kung ang martir nagpasabot o pagsaksi, witnessing, kita gidapit sa pagsaksi, labi na nining panahon sa kalisdanan. Usa kada kong hagit nato may suon. Mo nga ang challenge nato karon mao nga unsa may ato ikapaambit sa uban. Tingali material support, kamong naghatag og pagkaon sa silingan o sa makabos, o tingali nihatag mo groceries o mga tambal alang sa inyong isuon, mga silingan, mga di kaila apan inyong ikaluyan. O ka emotional presence na kay kaila nga mipahungaw sa iyang kaguol, sa iyang kabalaka, sa iyang kalibog, sa iyang kahadlok. Mahimo nga ato silang paminawon. Mahimo sa wa na tayo isulti, wa tayo idugang. O kung doon na may idugang, pagdasig nga ang Ginoo dakong buhi. O tingali advokasy may suon, kung naa kay silingan nga awayon, naa kay sultihan nga kini atong silingan dautan, ato tingang bandungon. O dili nato sugnuran. Or spiritual o moral support. O sa ini, ang Kofradia de San Vitalis, padayon ka mo pag-ampo
labi na sa mga pamilya nga bitaliwan ang sakop ni ini. Ang iyong presensya makahupay. Ang iyong mga pag-ampo, duyog sa ilang kasubanan, ang pag-ampo sa nangamatay o sa kini kadako nga buhat nga makatabang usab. Dili lang ta mohimog dagko kayo. Sagdi lang, mohimo lang ta kutob sa mahimo bisag gamay, pero padako lang nato ang atong gugma. Kay usahay dagko kitag himuon, pero kuwang og gugma. Pero ang Ginoo nagtawag kanato na mas nindot nga dako tag gugma gibuhat bisag gamay kini alang sa uban. May suon ni atong padayon nga pagpamalandong hinaut-unta no magpabilin kita katapusan naka sa news nato sa mabalita ang atong Santo Papa giaway sa presidente sa US no mag-ambulan ta. At least ang atong Santo Papa wa siya nangaway. Pero ibarog siya sa kamatuoran. Bunga sama ni San Vitalis. Ug unsay sakto og tinuod sa atong simbahan, magpabilin kita. Hindi kita mulaban sa masayop atong barugan. Unsa ang husto ug iya ni Kristo. Amen. Ang Diyos samahan lamang ang bugtong makatagbaw sa gagutom sa atong kasing-kasing o espiritu. Busa ipadangat nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan diya sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw alang sa pan sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among Nga makaamgo kita nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing dili matubag pinaagi sa pagtinguha sa kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangitag kalipay diha sa sayop nga paagi makakita sa hustong tumong sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og paghupay og pagtagad gikan kanila nga nag-amumya kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon, nga takos og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot. Mabayo na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay, mahiusa kang Kristo diha sa bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magagagahom nga Dios, gihatag mo kanamo ang pan nga gikan sa langit, na among kalanon samtang nagapanaw kami dinhi sa kalibutan. Aga ka di sa dalan sa hostesya ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaag ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo dawaton da sa Dios nga Amahan makagagam sa tanan. Dawat ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga among mapag-ampo ug mga halad. Himuha kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa mga tubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa mga himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanaga santos, ipadalay may espiritu ang pagsantos magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo nga Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon. Dawat sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kaniyo pausab, mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang masala mapasaylo. Buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Na
aron maghandom sa kamatayon o bagabanhaw nga Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himoa nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Vitales o sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kaanturan. Gitudluan kita pagsangpit kanunay sa atong lagitong amahan ug busa magiusa kita atong gamiton ang mapulong nga gitudlo kanato sa nabanhaw nga manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw neneng panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imo apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awang ang masala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panagsunay. Panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, di ako ay makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang na mamaayo ako. Magampo kita, magagahom ug tunay nga Ginoo, imo kami giuli nga na sa kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi nining sakramento sa Pasko sa pagbanhaw. Kinaong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.